Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsuon, maginursol kita sa atong mga sala aron mandam kita alang sa pagsaulog niini santos nga misa nakadong adlaw atong gihandom si San Jeronimo, pari ug doktor sa simbahan. Isukit ko ang akong kasalanan sa walay pag-uwi. Isukit Sayit ka kini misalig lamang sa kaayon. Huwag tanganan ang akong kasalanan huwag ang kaluwasan na kung di pagkaman. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Danon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gihatagan si San Jeronimo nga pari sa malumo og buhi nga gugma sa balaang kasulatan. Itugot nga ang imong katawhan makadawat unta sa kalanon sa kaluwasan diha sa imong pulong ug dinhi makakaplag sa tinubdan sa kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa gayusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Zacarias. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Muanhi padinhi ang mga mulupyo sa daghang mga syudad. Muingon ang mga mulupyo sa usa ka syudad ngadto sa lain. Simbahon ta ang Ginoo nga labing gamhanan ug pangayuon ta ang iyang panalangin. Daghang katawhan ug gamhanang mga nasud muanhi aron pagsimba sa Ginoo nga labing gamhanan dinhi sa Jerusalem ug aron sa pagpangayo sa iyang panalangin. Niadtong mga adlaw may napulo ka tawo nga gikan sa nagkalain-laing nasud nga mugunit sa sapot sa usa ka Hudiyo ug miingon, pauban na kami kay nasayod kami nga nag-uban kanimo ang Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Upan ka nato ang Diyos, upan ka nato. sayang gisukaran diha sa mga balang bukid ang Ginoo nakigugma sa magangaan sa Sion. Labaw sa bisan unsang puloy-anan ni Hakob. May mayaw na mga butang nga ilang gisulti. Bahin kanimo
o siyudad sa Diyos. Ang Diyos upang natin. Nagasugkilo na ko bahin sa Ehipto, Babylonia. Diha kanila nakaila sa Ginoo. Bahin sa Pelestia, Tero, Ethiopia, kining tawhana na tao dito. Ubahin sa Sion, muingon sila, ang tanang na tao dito kaniya. Ug siya nga nagtukod niya, mawang labing halang doon Ginoo. Ang Diyos upang natin. Matmuna nila, diha nga magpalista ang mga tao. Kining tawhana na tao dito. Ugang tanang maghawit dito, diha sa ilang masadyak nga sayaw. Ang akong puloy anan, ana sulod kanimo. Ang Diyos upang natin. Ang Ginoo manaakan ninyo. Pronounce Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. himayang ka. Sa nakaduol na ang adlaw nga si Jesus hapit na mukayab sa langit. Mihukom siya pagadto sa Jerusalem. Mipadala siya og mga sinugo nga naguna kaniya ug nangadto sila sa usa ka balangay sa Samaria aron pag-andam sa tanan alang kaniya. Apan nagdumili ang mga tao dito sa pagdawat kaniya kay dayagman nga nagpadulong siya sa Jerusalem. Sa pagkasayon niini sa mga tinun-an nga si Santiago ug si Juan, miingon sila, Ginoo, buot ka ba nga musugo kami nga mag-ulan og kalayo gikan sa langit aron malaglag sila? Si Jesus milingi ug gibadlong sila. Ug mipadayon sila paglakaw ngadto sa laing balangay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagon ikaw, O Kristo. Mga igsoon nining katapusan nga adlaw sa buwan sa Setyembre, ang tibok simbahan nining adlaw naghandom ni San Jeronimo, usa ka pari ug doktor sa simbahan. Si San Jeronimo mao ang tao ang hinungdan ngano nga anaa kitay balaan nga kasulatan. Kay siya man pinagi siyang kahago kita nakaila nakabasa ningining maong mga pulong sa Dios. Ngani matud pa sa Salmo Responsorio, ang Dios uban kanato. Nakiguban siya diha sa ato nga pagbasa, pagpamalandong sa balaan nga kasulatan sa pulong sa Dios. Mao nga dako kayo og nahimo si San Jeronimo sa simbahan. Kay pinagi kaniya ang katawhan nakaila sa Dios.
diha sa iyahang nga pagbasa sa iyang mga pulong na naa sa balaan nga kasulatan. Pananglitan sa Ebanghelyo karon nga gisuwat ni San Lucas, nagingon din sa katapusang bahin sa Ebanghelyo, umipadayon sila paglakaw ngadto sa laing balangay. Miadto sila sa laing balangay tungod kay wa man nila dawata si Kristo. Kini nagpasabot nga si Kristo wa gayud siya mulunga, wa gayud siya muhunong. Bisan tuod una ka sinati siya og rejections pagsalikway, determinado si Kristo nga mo pahayag sa mga pulong nga nagda og kinabuhi. Kay lagi pinaagi sa pulong ni Kristo na anaaman ang Espiritu og kinabuhi. Ug ato nga maangkon ang Espiritu og kinabuhi, pinaagi sa ato nga pagbasa, pagpamalandong sa pulong sa Dios nga naa sa balaang kasulatan. Mga igsoon na unta nga madugangan ang atong appreciation, atong pagdawat ngining maong balaang kasulatan, isip maka-encounter ta sa Ginoo, pinaagi sa atong pagbasa, pagpamalandong sa iyahang mga pulong. Amen. Manindog palihog. Mapailubo ng Dios o nasayod sa atong kahuyang. Magampo kita nga to kaniya, natabangan kita sa pagkabig ug pagbag-o sa atong kaugalingon. Muingon kita, dungga kami, Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang mga matuohong Kristiyanos magpatilinghog sa tawag sa pagtuo ug sa paghinulsol. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang Dios magdasig kanato aron motugyan kita sa atong kaugalingon alang sa kalingkawasan diha ni Kristo sa tanan nga nabilanggo sa ilang kahakog. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga sila kansang kasing-kasing hawang ug mabugnawon makadiskubre sa matuod nga kalipay diha sa paghigugma sa Dios ug sa isig katawo. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang mga masakiton sa pangisip ug sa lawas makaangkon og tunhay nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang mga matuuhong mitaliwana makatagamtam sa masanag nga banag-banag sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Dios sa kaloyo sa gugma, dungga ang mga pagsangpit sa kalibutan. Tabangi pinagi sa imong anak nga naghimo sa tanang mga butang nga maayo. Nangayo kami kanimo sa grasya aron kanunay kaming mosunod kaniya. Pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining sakripisyo nga gihalad karon, dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig waghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusalanan, ug sa tibuok niyang santos nga sinulog. Tuguti kami, Ginoo, nga sa among pagpalandong sa imong pulong, gumikan sa panagingnan ni San Jeronimo, madali kaming mag-andam sa among kaugalingon, aron paghalad kanimo sa gasa sa kaluwasan. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Manaw sa kanina. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Hamon ang gibayaw ngadto sa Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios.
hangay ug mata. Santos nga Amahan, Dios nga tunay o makagawom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanang dapit. Karong adlaw nagasangyaw kami sa imong katingalahang kaalam. Imong gipadayag ang imong maigugmaong laraw, pinagi sa pagpaibalo sa imong pulong. Pinagi sa imong grasya, si San Jeronimo nagatugkad sa kinailadman sa imong Dios ng magpagpadayag. Ugi ka ni ining bahandia, nakahatag siya sa karaan o sa bago nga kinaadman. Sa ingon iya kami nadasig sa iyang panigingnan, sa kanunay sa pagpangita sa mga panid sa balaang kasulatan, kang Kristo imong buhi nga pulong. Pinagi kaniya, nagadayeg kanimo ang mga anghel o mga santos sa langit. Muduyog usab kami kanila sa pagdayeg kanimo sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Kinuni sa gagat, puno ang langit, tukiyot sa himaya. Sana sa kalitas ko. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini. Ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo mubalik. Aron pagandom sa kamatayon, pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo, Amahan, nginipan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Numdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo nga among Santo Papa, ni Alberto among obispo, sa tanan nga mga pari o sa tibok mong katawan nga imong gitubos. Inomdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay.
Dada silang tanan sa pagsudong sa kayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himuha kaming angayan na makaambis sa ginabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Ng San Jose ang bana sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos. Uban ni San Roque o ni San Jeronimo na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuwigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga mayaon pinagi ni Jesucristo imong anak. Niauban kaniya ug diha kaniya gihatangan na kanimo makagaong nga amahan diha sa gayo sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita ngadto sa atong langitong amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manonobos. Amahan namo, anakas sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinis sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo maitugyan sulay. Hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngaymo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malauman sa pagbalik ni Jesucristo, among manonobos. Kay imo man ang gingharian, gahumog ang himaya, hangtod sa kami. Ginoong Jesucristo, nagiyon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Usibo sa imong kababuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Wala usap. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Malagdait, manakan. Koda usari sa harap sa kaluyin kami, hatagin mo sa Kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dila ko angay mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo makamping kanako alang sa kinabuhing dayon. Magampo kita ang among gikalawat Ginoo, makadasig unta sa kasing-kasing kanamong imong mga alagad aron magtuon kami sa santos nga mga pagtulunan, makasabot unta kami sa among gisunod ug sa pagsunod makadangat sa kinabuhing tunay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo.
Manalangin kaninyo ang Dios nga makagawom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dala ninyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.